hangtod karon nagsigi pa og hinisgutay, nagsigi pa og analyze ang atong katawhan, labi na gyud ang mga political analysts sa nahitabong midterm elections o naagyoy mga panaway, naasay mga pagdaig. Og tungod ni kay kanimanggong eleksyon, mao ni ang panahon nga magpaila ang kandidato sa katawhan o buot nila nga sila maoy ituboy aron palingkuron sa mga lingkuranan sa inkutisyon gahom nga tawhanon dinhis kalibutan. Pero dili gud unta na gahom kung dili obligasyon. Mao bitang gitawag nag-office, opisina kay lugar na nga gitawag og buhatan diin ka magtrabaho. Pero lahi man ang panghuna-huna sa mga naglingkod kasagaran, ang ilang gitan-aw ana gahom, authority. Ana, mao nang gailog ang uban ana, daghan ang nag-ilog, mugasto og milyon-milyon, bilyon-bilyon para lang maangkon ang maong lingkuranan. Pero sa kang Kristo, ang paagi aron makalingkod tag lingkuranan or makadawat ta og gahom og authority nga ang mga tao muyukbo nato, lahi ang iyang pamaagi. Sa tan-aw nako kun mao ni atong sundon, wa gyud gasto. Way gasto. Unsa may iyang giingon, mahigugma ra gyud ta niya. Kana ra gyud, mahigugma ta sa Ginoo. Nya inig higugma nato sa Ginoo, matud pa niya, ako mopuyo diha nimo, nya ang ako sang amahan mopuyo diha nimo, ang Espiritu Santo mokunsad sa diha nimo. Sa ato pa, ang Ginoo mopuyo nato. So na natay gahom, na natay authority, na apagid tay kalipay, kalinaw og kabalaan. Kani karong nangapili, kanang nakalingkod, nananay gahom, pero di ko motoo nga silang tanan malinawon. Nge, pangutan-an ninyo karon ang nakadaog, malinawon. Ha? Malinawon pa na, nga sigihan na sad kag batikos aning mga publiko. Sigihan ka, labi na na social media, gamay lang nimong lihok, tuan na, gipikhan na ka. Rabi nag mga naasag kay buhaton nga murag para lagi sa imong kaugalingon, basta. Nya dayon ra ba sila kasuko? Mao bitaw to ipatawag dayon ang mga vloggers ana, ipang-contempt, hadlokon, ipapriso ana. Normal man na kay ning lingkod man kadihas publiko. Para nako pare, nagwali ko dinis publiko ang di ko mudawat og mga pagsaway na imudaig nasa mo saway kay public image man. Pero di ko ganahag public image, sabi di magminyo ako sa Madrid, magluklok mi dito suok, way manghilabot na mo. Anya kay magpari man, unyag sawayon, dayog yaw-yaw, nganong inyo kong sawayon. Mausad na, gikan sa konsihals barangay, abisan gani ka na mga BHW, mga barangay tanod, maglingkod-lingkod des barangay, makatilaw yung kag istorya. No, muna, ang kalinaw wa diha, ang kalipay wa sa diha. Gawas lang kung ang maong opisyal sa gobyerno or opisyal sa simbahan nahigugmas Ginoo. Gi ko na belingay maong tupan. Ing na nahigugma kas Ginoo. Hingna ko no. Higugmas Ginoo. Higugma? Wa mangi mulingi ang uban. Ug unsa may mga timailhan nga nahigugma tas Ginoo, gisulti sad ni Hesus ang pinakauna gyud nga timaan sa nahigugma niya. Matod pa niya dire, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini
mao ang nahigugma kanapo. Ang mudawat ug mutuman sa iyang mga sugo. Lain na sang lingi sa imong tupad, kablita gyud. Ing nadili ka magsupak-supak sa Ginoo, ing nakuno di ka magsupak-supak. Ing nakanang imong color sa imong buhok, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Kanang purmas imong kilay karon, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Nagtuma na. Kanang color sa imong naong, nagtuma na sa pulong sa Ginoo. Kanarong imong kural sa imong balay, nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gipanggamit diha sa imong balay, nagtuman na sa sugo sa Ginoo. Kanang paggamit nimo sa cellphone, nagtuman pa na sa pulong sa Ginoo. Kanang imong karelasyon, imong katipon sa imong kinabuhi, nagtuman pa na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gisigihag text karon, magsigi pa mo video call, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Ana, kanang imo karong paggamit sa imong kwarta, nagtuman pa na sa sugo sa Ginoo. Atong sikapon kanang imong pag-maintain og pila ka anak imong gusto sa imong kinabuhi, isip minyo, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige ka gamit ang mga kondo, mga pills, mga ayudi, apil pang abortion, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang mag same-sex union, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige nimo paningil anang utang, unya imog yung ikiha, kay wa gyud kabayad, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Uy, tubag. Unya, kung di ta magtuman sa sugo sa Ginoo, unsa may mahitabo, nagtuman ta sa sugo sa demonyo. Ug unsa may ihatag sa demonyo nato, gahom sa kangit-ngit, muna kagubot. Kani bitaw karong atong kuana, impeachment na sad, mao na ilang gipreparahan. Hinaot unta nga pinaagi ni anang impeachment diin mo gasto na sad ang Pilipinas og dako kaayo nga kantidad. Hinaot unta nga katumana na sa sugo sa Ginoo, labi na gyud sa transparency. Og dili lang unta ang Office of the Vice President ang tagaan ni anang maong transparency or kuhaan og transparency. Iapil unta ang tanang opisina diin naggamit og dagkong kwarta sa atong panudlanan sa nasod, gikan sa presidente hangtod sa kapitan sa barangay na naggamit man og kwarta sa atong nasod. Iapil sad unta na og duki-duki aron kun angayang i-impeach, ipa-impeach pod. Now na to pila na lang kabuk mahibilin ana nila. No. Oy, ari raman magtutok sa Office of the Vice President. Hilas-hilas na lang na eh. Akong tawag og hilas-hilas kay ngano man hilas kaayo nga magsigi kag duki-duki anang 125 million nga confidential fund, whereas na ay billions of confidential funds nga wa nimo duki-duki ah. Hilas ba? Pareha gud nimo gud ka. Hilas biya nimo sikag panaway nako diri nga wa ko manilhig kanang imong balay gani mura naman nagbayis ungo. O ana nimo. Hilas biya nimo manaway ka nako nga piyanga kog ilong gani mo din am gani na mahapit makita. Hilas biya nimo kana bang ayaw na lag panghilabot unta sa imong isig ka tao kay puling ra na basig na ay troso sa imong mata. Basig mas dako pa ang imong sala. Isig na lang unta taog usisa. Ug unsaon na to pag usisa? Giunsa nako pagtuman ang sugo sa Ginoo. Ana, mao na usisa. Tanawa ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, si Pablo ug si Bernabe. Nagpuyo ang Ginoo diha nila na nasilay gahom, ilang gipatindog ang bakol, naayo ang bakol. Unsay sunod? Na nasilay honor and authority. Ang mga tao muhalad na nila. Nihangyo pagani sila ningon ayaw mig halari kay mga tao rami. Ngano gutawng isipon mi ninyo Ginoo?
Ni-explain pagid silag maayo nga mauni ang Ginoo. Ayaw mi kay tao rami. Ang mga tao kuno di gyud patuo muhalad gyud ngadto nila. Kanindot unta ang ato mga politisyan di na mo gamit og kwarta ba. Igo na lang silang mo presentar silang kaugalingon nya ang mga tao nay mo pili. Nya naapag yung ingon ayaw kog pili ag presidente sa Pilipinas kay gusto ra ko senador sa dili ikaw gyud. Ana unta no? Moabot ka na nato? Maabot na, dili. Sa atong mga nangahimong Santo Papa, wa gid ana nilay nang-apply. Ambot og naa baka no, pero daghan kog nadunggan sa history sa simbahan. Labi na gid to si anhing Saint naman tingalin aron, John Paul the 23rd. Katong nagtiwas og himo sa kay si Saint John Paul the 6th man mo'y nag-una og himo sa Second Vatican Council. Ang mitiwas ana termino na ni John Paul the 23rd. Dili John Paul, John the 23rd. Ana. Sige gito siya ingon kanang kay gulang na pod siya. Wa gid siya mag-expect. Sige sila butasyon dugay man jud kay nahuman. Di man pra karon kadali ra man to nahuman. Ila dugay kayo. Ingon siya, pastilan to para ba ko'y daghang mga misahanan dito sa akong diocese da. Ato na ning daogon dalian na niyo butar. Siya, wagin siya, pagkasunod na noong butasyon siya, bitay gipili, balibad siya Ngano, giapil-apil man ko ninyo dinhi. Pero ang saon man yun, nga siya may gipili. Mosa na ang gibati, mosa na ibation sa mga tao nga naay Ginoo. Mga mapaubsanon kanunay nagtan-aw sa ilang kaugalingon nga dili angayan, pero kaning ato karong mga kasagaran sa na naglingkod sa atong nasod, feeling kay nila angayan sila, feeling gyud kay nila nga angayan gid sila, pero ang mga taong nagsunod sa Ginoo humble, pareha ni Mama Mary, humble, lowly servant. Ngilingay mong tupad. Ingna, angayan kang musimba. Ingna ko no, ingna angayan ka. Angayan ka karon nga musimba. Mga igsuon, di kita angayan nga moatubang sa Ginoo, labaw na gyud ko nga nagwali ko diri. Di gyud ko angayan. Daghan kay kog sala. Kung ikumparar, iatubang kita sa Ginoo, makaingon kita, di ko takos. Si Moses gusuna, hapa gud siya si yuta, kay di siya ganahan nga makakita sa naong sa Ginoo, kay makasasala kay siya. Ingon ana ang mga tao nga naay Ginoo. Unsa titubag nato sa Salmo? Dili limot naman ako ato. Unsa to? Dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang hibaya. Di kita takos. Takos ba ko nga moingon ninyo nga pamalit mo og slat? Takos? Dili sad ko takos. Pero kay gisugo man ko sa Ginoo ani para sa kaayuha simbahan, bahala nagpurti na ning uwawa. Magpakatakos kog ingon pamalit mo og slat, ang dili mo palit wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Pilaragod ni God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Sa atong unang pagbasa, dunay encounter si Pedro og si Juan. Naka-encounter sila sa Ginoo. Niya ang resulta, nalipay kay sila. Dinhi sa ato sang ebanghelyo, naka-encounter sad sila sama nila ni Felipe, Andres, o practically tanan nga mga apostoles. Naka-encounter sad sila sa Ginoo, nalipay kaayo sila. Una, hasta mga tao perting lipaya, himuon na gud nilang leader si Jesus.
Ambot, senador baka ilang pilion na to, congressman baka o mayor o gobernador baka, basta gusto nilang himuong leader si Jesus. Pero dunay kalainan ang duha ka encounters sa Ginoo. Ang dinhi sa atong unang pagbasa, gidakop sila, gipriso o gilatigo. Diri sa atong Ebanghelyo, nakasinati sila nga ang pan nga 5 ka buok o ang isda gip-multiply ni Kristo o nakabusog, nakatagbaw og 5,000 ka mga tao, more or less, og nakapuno pag yung 12 ka bukag ang salin. Milagro ang ilang tawag ato. Kining unang pagbasa, unsa may tawag ninyo ani? Milagro sa ni? Unsa man ni? Among-among. Ana. Pero pulos ni sila encounter sa Ginoo. Kung kamoy papilion, hay may ganahan ninyo nga encounter sa Ginoo. Kanang milagro, miraculous encounter, or kaning daog-daog. Hamay inyo. Sana nga matay na mo diya. Ikasiyam naman girong adlaw sa atong nobinaryo. Unsa may inyong nakatunan gid ba sa siyam ka adlaw nga sige tagpamalandong niya ang ato rabang tema kay San Vicente Ferrer, lig-on og sulundon nga kauban sa mga magpapanaw sa paglaom. Kaning encounters Ginoo mao man ni makahatag na tug paglaom, pero dunay duha ka klase sa encounters Ginoo. Sa unang pagbasa, giamong-amongan sila, nakasinati sila inhustisya og physical pain, gilatos. Nya diri sa atong Ebanghelyo, milagro ang gipakita sa Ginoo. Nakuan gyud na nidaghan ang pagkaon, nasubrahan pa og 12 ka kanini ang bukag. Hay may ganahan ninyo ani kanang milagro o kining kasakit. Mga yawanon mo. Basta milagro gani inyong pilion, atong pilion, peligro tang mayawaan. Mao na ang gusto ni Jesus dili ang milagro. Mao bitang ang mga tao sa dihang kuhaon na unta siya aron nga mahimong leader kay makamilagro man day siya, nisibat si Jesus. Kaya nga naman dili na mao ang atong gikinahanglan ganang milagro. Muna kung 60 ang kilos bugas niya na ay makapahimong 20, ganahan ka ng mahimong leader? Ganahan ka? O kisa ko tayo dili ganahan, pero sa atong sitwasyon karon sa Pilipinas, og mahimong ang bugas nga nindot og klase, mahimong 20 ang kilo, murag milagro. Murag milagro. Nya dunay politician nga maghimo ana, nagmilagro na siya. Ayaw nagpilia. Kaya nga naman, ang milagro, panagsara kay na mahitabo. Dili na permanente. Unsa may permanente sa atong kinabuhi? Ang kasakit. Ang kasakit. Kamong mga asawa, sa inyong encounter des inyong bana, unsa man galabi, kalipay o kasakit? Ay mo pamakak diya. Kay kung ako sang pangutan-on ning mga bana, maupod na ilang tubag. Kasakit. Oh, maingon ang mga bana. Atong kuan, magpasalamat deta no kay atong gahapon 57 kaparisan ang atong gikasal sa mass wedding. Pakpak lang, pakpak. Ako silang gipa primero, ako silang kanang inig kuan ba kanang ginonitize kamot. Akong giingon, kamo mga bana, kupting tuong kamot yung asawa niya, ang inyong wang kamot igakos sa hawak. Mura mag nagpanagana.
ipiit ka nang wa nay hangin. Una pa ni ana ba, mura lag ni hikap lag gamay ba nako, kana untang di ba, ako nakauyab ang kusuna og muhikap ko sa akong uyab, piit gina diretso kay nindot kay na. Pero karon sus luag kay hinikapan. May kamo mga asawa, sigihan pa magpiit og ako sa inyong bana. Oy, pugson no na kaayo. Na kay di man ko ta gusto kasakit niya, ako na san silang gipaingon pag-ana sa singsing, nako mga bana, gaksag hugot inyong asawa na way hapit ni gakos ako pag yung gibalik-balik niya, pag human sa hatag sa aras na inyong asawa akong dawaton, ako dahil giingnan mga asawa, hagki inyong bana, naglingi-lingi po kay murag mauwaw ba, mauwaw na ko na mauna ni ron. Kaya nga naman doon na naman god sila yung mga discontentments nga nahipos ba mo nang usahay, murag magpanagana na kaglabing-labing anang tao nga murag bitag nangandoy na ka nga nusa man ni matay ni buang dakon. Daghan kay ubos ba. Pero kana daing kasakit mga igsuon, mao gid nay the best occasion nga maka-encounter ta Ginoo. Mo na si San Vicente Ferrer, daghan kay ni siya kasakit nga naagian. Ug iya nang sungasong hangtod siya namatay. Ug tungod ni anang iyang kalig-on batok sa mga kasakit, daghang mga tao nga dunay mga kasakit muhupay ug masulbad tungod ni San Vicente Ferrer. Ang mga apostoles daghan sa kay kasakit nga giagian, mo na tungod sa ilang kasakit nga giantos, makahatag sila kahupayan ngadtos mga taong dunay mga kasakit. Si Jesus maugay labaw kaayo og si Mama Mary, porting daghanang kasakit gyud hangtod sa paglansang sa cross. Mo na hangtod karon the best gyud nga healer sa atong kasakit si Jesus og si Maria. Mo nang doon tay gitawag Alliance of Two Hearts. Mo na nindot kayo kanisad si Saint Atanasio, gitawag mo ni natog one of the fathers of the church. Buutan kay ni siya, nindot kay ni siyang muwali, may kay ni siyang mupasabot, matinabangon pa kaayo, pero unsay nahitabo sa iyang pagwali sa pulong sa Ginoo, gisakit pud ni siyang maayo tungod kay ang mga leaders atong panahon na doon na may gitawag og heretical belief. Kana bang murag dili kayo Kristiyano nga belief ba? Kanang Arianism nya ni hari man atong panahon na. Unsa man ang Arianism? Philosophy na siya nga gi-embrace atong Arios nga usamting ito kapari nga niingon nga si Jesus dili tinuod nga Ginoo. Tao ra si Jesus, dili Ginoo, dili divine. Nya kita kay moingon man ta si Jesus tinuod nga tao og tinuod nga unsa na atong gisulti? Unsa na nga tuog na mamo niya? Tinuod nga Dios og tinuod nga tuo mo ana. Giling nga imong tupad. Na motuo ka nga si Jesus tinuod nga Dios, nya tinuod sad nga tao. Why utrosan mo na naglibog. Kana lang ganing moingon ko ganang mag-counseling ba? Nya maghilak-hilak na akong counselan kay sakit ko no kayo nako. Tan-aw lang ni Jesus, sunda si Jesus. Moingon dayon may man to siya pader kay Ginoo man to. Nako di oy, tao to si Jesus. O dili to tao si Jesus, oy Ginoo to. Kada bang i-separate nimo ang pagkatao o ang pagka-Diyos ni Jesus. Mo na ang Arianism, it's either ingno nila si Jesus nga tinuod nga Diyos pero dili tao, or ingno nila nga si Jesus taong matuod pero dili sa Diyos nga matuod. Ingana ang ilang belief. Pero kita atong gi-joined og si Saint Athanasius tungod ana na exile siya kalima man tingali nga gipriso siya. Mura siya si former President Duterte baka nang ipadala ngadto sa prisuhan. Prisuhon, exile, na exile man to ron si Kuan. Or gipriso yun, dili lang gani exile, priso yun. Mamaora mo na.
Ano bang kwaon ka sa imong lugar, butang ka dito sa laing lugar para di nakakatingog, para di naka magtingog-tingog. Ana. Sa Team Marcos o Team Duterte karon, hay may kusog mo antos aron isangyaw ang kaayuhan sa Pilipinas. Team Marcos o Team Duterte? Kinsa Manila ang mudawat o kasakit o kinsa masad nila ang kusog kayong magmilagro? Magmilagro ba? Ano bang mukalitlag kadato? Mga milagroso kayo. Kinsa man? Team Duterte o Team Marcos? Kanang kusog kayong mumilagro, ato na ng taktakon. Pero kanang kusog mo antos, unya dad-o nila ang atong nasod sa pag-antos aron makabot ang katingosbawan ato ng butaran. Kana bang maghatag bitaw nato og giya sama ni San Vicente Ferrer nga ang paglaom nga tinud-anay naas pag-antos dili sa pagpahayahay, nga kanang kwarta dili na mao'y solusyon sa atong problema. Unsa may solusyon? Ang panaghiusa. Sama ni Hesus, niingon si Felipe, papahawaan ning mga tao. Asa man tag ipakaon ani? Unsa may giingon ni Hesus? Palingkura. Palingkura sila. Maghiusa ta. Unsa may naani nyo diha? Ingon sila, 5 ka pan, 2 ka isda. Ingon si Jesus, sige, ato ng sawan, manglingkod ta, maghiusa ta. Unsa maroy na as Pilipinas, utang. Pila may utang karos Pilipinas? 16.6 trillion pesos. Ana. Nya, unsa may atong ipakaon sa mga Filipinos? Muingon gid unta ng mga leaders, manglingkod ta, maghiusa ta, maghinatagay ta, maginantusay ta. Dili kay magsigig pasalig anang naang kwarta nga instant mutambong lang mo meeting, tambong mo rally, di adayoy ayuda, di na maoy magic man na. Di man ganahan si Jesus ana nya kita rabano immature kay tas tanan. Ako lang yun ang isulti ha, mo claim ko ani kay mao pa gid ni ron ang timpla nato sa mga butantil. Majority gyud sa mga voters kay tungod man gud sa taon kay mga pobre kay ta, mangita gyud hatagan, di gyud mo butar og di hatagan. Nya ang atong tan-aw bitaw sa politician or leader kana gyung manghatag bisan dinhi simbahan. Dinhi moingon ka, simba mo. Sa manimba. Pero mo simba mo, tagaan mo bugas, basta lagi abot nga to ground. Nalista ko diya. Ay, dili, nga to simba. Ay, listas ako. Ana. Amo nang wagi na nato buhata din eh. Di ba? Bisag gamay imong ihatag, bisag 100 pesos, lungguba na. Muragitag mga ulmigas, muratag mga langaw. Pero ingna, limpyuhin ang tukaran sa imong silingan, limpyuhin ang iyang kanal. Yung na, unsa man ko dire, unsa man na siya, siniswerte. Di ba? Muna ang ato mga youth, gahapon, ang ilang gibuhat, clean up drive sa atong prosesyonan. Karon magprosesyon man tarong, karong human karong hapon, human sa alas 5 misa, atong tanawon ang ilang agi. Mga youth na nato, mga PYCC o mga SK, nanguan sila dito ng limpyo, nya ilas ang gidikoritan. Hago ba? Buwad sa init. Hana. Muna, kining mga politicians karon, dool naman lang eleksyon, no? Napo naman lang kaadlaw. Di na ta mobutar ani mga politicians nga makapabungkag bitas atong relasyon, kanang makapahiusa, kana bang kamao ba anang gitawag bag bayanihan spirit. Di ba kuan kay na nato, proud kay ta ana, elementary pa ko na nanay picture dito sa among classroom, kana bitang magyayong anang balay namo ana sa una picture, no? Ana
kay bayanihan kuno ang mga Pilipinos kuno bayanihan. Sige kuno be. Ingna ina imong tupad lingi ako no. Ingna sige kag palit og slot. Ingna. Sige kag palit og slot. Mao man ni ang atong version sa bayanihan kining slot. Ang ako ning i-report ninyo ha. Kay mo ni atong bayanihan nya thanks be to God kay nga atong mga Cebuano speaking people nga tuaros mga gawas nasod outside sa atong parokya nakigbayanihan nato dinhi mao nang daghan kay tag nahimong mga proyekto nakigbayanihan kagamay ra ning atong simbahan niari diri ako mga classmates mo'y na nagmisa gahapon sa Father Jojo mo'y di Aquino mo'y nagmisa mao ginay ilang comment di man mi katuo Father nga ingon ani ni ang kuan purmas inyong parokya ma-amazed ba tungod na sa atong bayanihan pero karon bisag nagbayanihan ta dako pagitag slot palitonon para sa atong pista so ako lang ning i-single out ang atong pista kay mao ni atong kinahanglan ugma na ba untang deadline ani pero mura magdi gyud ni mahurot ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP 37,164 na ang atong halin na apay 32,836 nga wap amahalin tag 100 pesos per slot na ani 12 slot challenge nga tag 1,200 na nasa tay 1,146 nganong ako maning isigig sulti kay magbayanihan ka tao pamalit mog slot hangtod ugma hangtod inig ka nganing Domingo nya kung di gini mahurot lahuson ni nato hangtod sa matapos og kanus ang mahurot kay nanggamit man taron og funds sa budget nato sa kuan pista atong gamitan sa tukatong ubang nga pundo sa atong parokya nga dili unta para sa pista murag nang huwamba atong giana ato sa to siyang ulian mo nang sige lang gitag palit og slot kamong makigbayanihan makigdamay sa mas mga apostoles sige lang gitag apod-apod ginagmay-gagmay gipikas ang pan gipikas ang isda mao ni ang Eucharistia mao ni ang atong pag bahin-bahin sa lawas ni Hesus salamat kayo pakpakan nato ato mga slaughters salamat kay tanan nya nalipay pod ko kay gahapon nang hatag tag 8 kalitson atong gitagaan to katong para sa mass wedding naka secured gyud ta niabot nang naman tay 15 ka slots para sa litson tag 15,000 ang ato na sang nahalin 8 na kalitson nya napay 7 para na sa nakarong pista napamodihay 15,000 i-donate in town dire kay ipalit na nato glitson 7 ka litson ana giling nga imong tupad ing naasa ka ana slot or litson inaasa may ma-afford nimo ana niya karon sad alas 10 mao ang atong pontifical mass with Archbishop Jose Espalma naasad tay igsuon dinhi nga mao gyud ga kuan ga paluyo aron matukod ning atong simbahan o kining lambo ni atong community hangtod karon nag-birthday karon ato sang iampo si Brad Boy Mantuhak atong pakpakan si Brad Boy happy birthday Brad Boy sila mooy sponsor aning atong ako lang gining specify di man ta specify og sponsor pero siya mo sponsor iyang pamilya aning atong misa with Archbishop Jose Espalma nya isip iyang celebration ang tanan nga motambong kuno dad-o niya ngadto sa paniudto ang tanan nga motambong pero maglakaw lagi ana padong ngadto padong Woodlands ato man dito ana diha ba na dako diha nga kuan sa may Woodlands na dako nga hall diha nya nganong iyam nang gibuhat sa iyang kalipay nga nakaabot siya 64 og nilambo ang atong community dinhi pero kay bawo ba mo kasakit nga naagian ni Brad Boy og sa iyang pamilya kay bawo mo di na lang na nato hisgutan
Grabe ang kasakit nga ilang giagian sa pag-alagad aning parokyaha. Pero kay ni padayon man, nakasinati siya karog kalipay og ang iyang pamilya nga di gid niya ma-explain. Mao nang ang iya ra gyud i-share kuning akong grasya sa akong birthday. Ako sa dinhi nasakitan sad mo kay bawo mo sa akong kasakit dinhi. Hangtod karon, daghan oy, pero wa sa jud ko moundang mo nang ni kasinati sa tarog kalipay. Mo nang musige ra jud ko ingon kasakit pa more. Kaya ang kasakit lagi maunay nindot nga okasyon aron ta makasinati sa Ginoo. Kamusad naasa ninyo yung nasakitan sa inyong pag-alaga dinhi. Hasta mong namalit og mga slots, naasad mo'y kasakit. Pero padayon tagpalit, padayon taghiusa. Matud pa ni Kristo, kitay mo pakaon, bisag hapit wa natay pagkaon. Kitay mo palit og slot, bisag hapit wa natay kwarta. Matud pas usa nato kabayar, hangtod karon pader, pobre lang gyapon kaayo mi. Pero ang akong gibati sa una, bugat kaayo ang among kakabos. Pero karon nga magsigi kog palit labing minus usa ka slot kada buwan. Ang among kakabos gaan kaayo ug daghan kay kog kalipay nga nasinati karon. Di na kabayran og sapi, di ba? Ngana. Kung papilion mo unsa may inyong pilion, ang kanang daan o bag-o. Papilion mo ron og sinina, unsa may gusto nyo isulob, daan o bag-o. Kusga. Papilion mo balay, unsa man, daan o bag-o. Kusga ba? Papilion mo og sakyanan, daan o bag-o. Papilion mo og asawa, daan o bag-o. Papilion mo og bana, daan o bag-o. Papilion mo og pari, daan o bag-o. Ilas ba yan? Na, generally speaking, ganahan kitag bag-o. Bag-ong adlaw, bag-ong mga achievements, bag-ong mga leader sa nasod. Nawa karon, di ba, ang daan, gailisan og bag-o, kasagara, no? Nga naman, tungod kay mangita gitag bag-o. Bag-o na sad nga pagbati. Ganahan ta na Kay kanang luma na, sa Tagalog man na luma, daan, puol niya kanang sana obsolete ba naganahan bisan kanang choir magsige man na sila bag-o kanta kay sige lag balik-balik abot na lag napo katuig maura gyapong entrance song makaingon ta unsa mamuwa mo'y nakatunang lain ngita sa tagbag-o nya proud kita kung natay bag-ong nakatunan bag-ong napalit bag-o nga nahimo mo na sa atong ikaduhang pagbasa, ang Ginoo sad nagsigi siya himog bag-o nga matod pagani niya dire karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan nya niingon pagyud kuno ang Dios akong pahiran ang ilang mga luha sa patoy usa dire giingon og wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. So kining daang mga butang, mao ni hinungdan makahilak ta, dunay kasakit, ana. Nya, gibutang dayon niya diris katapusan, isulat kini, siya miingon usab kanako, isulat kini, kay kining mga pulunga, kasaligan, ug matuod, gayod. So bisan ang Ginoo mga igsoon gusto siya bag-o. Nya kanus aman ta mabag-o. Kanang bag-o ang tanan natong paminaw hastang atong kasakit, mailisan og kalipay. Kon tumano nato ang iyang sugo, matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo.
Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo ug unsa maning sugua, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao ni ang makabag-o. Ang Pilipinas karon nagkinahanglan ba og kabag-uhan? Nagkinahanglan o naabay mga kasakit o kalisdanan karon sa atong nasod? Naawa. Hinaot unta nga ang atong mga leaders, labi na gyud mga political leaders, mabag-o sila. Ug unsa may bag-oho nila, kanig yung paghigugmaay. Na karon kadungog ko ang giplano na sad sa mga bag-ong Congress, bag-ong Senate, impeachment lang yapon. Kanang impeachment karaan man kay na. Di ba? Karaan ba? Muhunong na unta sila ana kay katong past 3 years murag puros-puros raman to related sa impeachment sa Vice President. Kapoy, laay, sig balik-balik anang siging hisgot anang confidential fund, unya naay laing funds nga nangawagtang nga tag bilyon-bilyon wa hisgot Ari ra gid aring 125 million. Kapoy, laay, di ba? Sig balik-balik. Ni ay mga drogas karon nga nikusog na, ni ay kagutom karon nga grabe, unemployment, ni apay graft and corruption nga purting nakahatag og kasakit nato, mga krimen, kidnapping, killings, na nasa doon, mga tulis, mga smuggling, ni apay mga agricultural nato nga aspect, wa maatiman, nga libon ang mga uma, kay wa nay budget, hastang ato ganing tisda, wa nay hapit budget. Dinhi ay sige tag atiman aning ato kunuhay mga scholars hurot sa atong budget. Hilak in town. Hain naman ng free college education. Nanarbay daghang mangangkon anak, galalis pud sila kinsa jud kunoy author, kinsay nakapa-approve anang free college education. Ngano man lagi ni amay daghang nidangop nato dinhi. Hain naman ng free college education. Lalis-lalisan pa, inangkunay anang honor, mga hangol kay honor, pero sa trabaho, mga tapulan. Nga naman, kay way gugma. Maglalis pagid mo ang nagkinsay, nag-author anang free college education. Mura magyug na itinuod nga free college. Pinili, tingali, ginagmay. Kanindot unta, og naagid na, nya inangkunay, haron lang yun butaran, aron musikat. Siging kusog ay mangangkon og mga dungog pero dili mahigugmang mubuhat. Ug unsa man ang tinuod nga nahigugma, hilingi ay mong tupad. Ning nahigugma kanako. Pangutan ba? Akan wa mulingi mga yawan-on na wa gid nahigugma. Gitagaan ta mog second chance gilingi Lingi abay mong tupad ba? Ing nahigugma kanako. Sige na ba? Kinsa man ing tinuod nga nahigugma, si Jesus gibudhian ni Judas. Imbis si Jesus mulibak ni Judas, paglakaw ng Judas kay i-report na siya. Unsa may gisulti ni Jesus? Karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Himaya ang iyang gihisgutan. Unsa man ang himaya nga ihatag niya? Gahom, kalipay o kabalaan. Mao nay himaya, ang gahom, ang kalipay o ang kabalaan, ang kusog. Himaya sa Dios. Mao na ingon to, himaya sa Dios didto sa langit. Ang gahom, kalipay, kusog, kabalaan sa Dios. Nya ningon si Kristo sa dihang gibudhian na siya, ipadayag na karon ang akong himaya. Nya pinaagi aning akong pagpadayag sa himaya, ako sang gihimaya ang Dios. Pasabot di ay wa mohonong og higugma si Jesus ngadto ni Judas. Og niingon si Jesus, karon na gyud ninyo mapamatud-an unsa ka lig-on, unsa ka kaning buhi ang akong gugma sa matag usa ninyo, nga bisan pag inyo kong budhian mosamot ang akong gugma. Og mao nang niingon siya, paghigugma ay sad mo samas akong paghigugma kaninyo. Karon kay nidaog naman, na inidaog sa Team Marcos, na inidaog sa Team
Duterte, nasa nidaog sa team nilang Leni Robredo, kanang sila sa tong duha. Ato sila hangyoon, humana mang eleksyon, maghigugmaay na. Una ang maghigugmaay ang nidaog. Hala, paghiusa na mo para sa atong nasod, dili kay magsigil lang gyapon contest o kinsay mas maayo nila. Pulos na mo gimatagaag mandate sa atong nasod. Gisugo na mo sa katawhan. Trabaho na mo para sa katawhan, dili para sa inyong kaugalingon. Kana mo'y nahigugma. Nya ang nangapildi, unsaon man sa to? Kamong nangapildi, higugmaa ang nakadaog. Kamo sang nakadaog, higugmaa ang nangapildi. Pag-istorya na mo, inatapos na ang laban, apir. Walang personalan, trabaho lang. Para sa nasod, para sa bayan. Ana, haron, mabag-o ang Pilipinas. Hapit na rabasan moabot ang tinguan, basig magsige na sa tagbahaan eh. Unya, way mo angkon o kinsay hinungdan sa baha. Unya, kung naaga ni murag arang-arang nga daygos mga tao, mag-ilog og angkon. Ayaw na ana. Ang himayaon nato ang Dios. Diri sa unang pagbasa, naglakaw sila si San Pablo, lain-laing lugar gipanghisgutan, sigig baktas, dili ni dungol nga lugar, halagyo ni ilang gigbaktas og maayo. Unsa may ilang gisangyaw nila si Kristo nga mao ang kaluwasan. Gisangyaw nila ang gugma sa Dios para natong tanan nga niabot dinhi sa San Vicente karon. Way hunong sangyaw, sigig sangyaw. Bikinsa ninyo dinhi ang magsigig sangyaw human sa misa nga naapatay slot nga palitonon. Taas ang kamot. Kinsay mo sangyaw ani nga naapay slot nga palitonon, taas ang kamot. Sige na, taas lagi. Ginoo ko, mao day hinungdan nga wa pa gini mahurot atong slot. Kay di man mo musangyaw, unsa man yung isangyaw, unsay numero sa swertres karon nga posible mo daog, unsay mga pagwapa, unsay pa-healthy, unsay pa negosyong bag-o, labaw sa tanan. At itong pagdayong eleksyon, hain rong hinatagay, linya dito, linya, siging tiksa na, di adiri, imungan, linya, traffic ang daan. Kusog kita mo sangyaw, isangyaw nga mamalitag slot. Tagaan ta mong second chance. Ang moisas kamot, nahigugma. Ang di moisa, impirnohonon. Sige, kinsaroy mo sangyaw, nga naapay slot, nga palitonon, ta sa kamot. Gugma man ni nato simbahan. Awa na ko'y laing chance ninyo ha. Bahala na mo diya. Wa mo nahigugma. Unsa may mahitabo niyo, daan nga kinabuhi. Kamong musangyaw, kamong mamaligya, inahot doon tanig palit kay si Padre Siano, balhinono na. May lang untag di madayon, pero madayon. Ni-request man sa dito, kay dako pa mag-itag bayronon din eh. Pero kung madayon, di man sa kumbalibad. Ang isangyaw karon inahot do na tong palit kay wa nay mamaligya ani. Ya mao na lang ni last na tong slot ang atong GHDP para sa ato dinhing pista. Ang ato na lang ang tulubago nato sa atong mga winners nga kapilya. Naapay 23,112 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kotobra ni karong May 31. Mahurot og sa dili na kumusangyaw ani. Nya kadtong dili mahatagan, panghigda lang mo nga malinawon. Ay na mo pagyaw-yaw kay dili man nato sayop na ana sa gugmas mga tao nga kunuhay nagsimba-simba pero di gyud kapalit bisag 100 pesos. Mga hudas kaiba. O kinsa man as hudas bakakon, kinsa may sentro ni hudas kwarta. Nya unsaon man yang kwarta, iyang isugal, iyang iinom, personal niya, di niya iapil. Nya kay wa naman siya kwarta, gibaligya niya sa Kristo. So kamong dili mo palit og slot, do na mo'y pagkahudas.
labi na gyud na amoy 100 nya di mo mopalit, may pagkahudas gyud mo. No? Kana bang magsiking wa ko'y kwarta pa diri, wa ko. Hudas bakakon manasudas. Maubitan ng mga bana nga mga bit ingnon ni asawa, hudas kang panuwaya ka, hudas ka. Lingay mo tupad ing na hudas ka. Karong June 2 hangtod sa July 2 mawa ko din his atong parokya. Posible gyapon mo balik. Pero kung balhinon ko, inigbalik na ako, igo na lang ko manghipos. Kaya mutabok na ko nga sunod nga parokya, asa ko balhinon. Muna, di na ta magkuyog og dugay. Ako lang hangyo, hutdalag palit ning slat. Aron, naatay banding. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, napay 3,200 kapin, tag 500 pesos. Kana siya, o inyo ning paliton, padayon ang atong banding, kay dili man nimo katapusan, pero di na ta mag-uban, isip inyo kung parish priest. Pero kung itugot sad, kay dako pa man kay ni atong bayrono din kay ako raman sa ning ibilin sa sunod nga pari, mga 60 million pa man more or less. Kung iya sa ning dawaton, ako ra sa ning ibilin niya. Asa man ni ipasa sa bagong pari o niya nga mupuli, anha ninyo. So, mo na, kung ako'y magpabilin, tabang yun ko ninyo pangita para i-settle aning mga 60 million. Pero kung balhinon ko, ang bagong pari, ambot mo tabang ba ninyo o kamo gipapasaanon ani hangtod sa katapusan sa panahon. O na, importante kayo ang atong paghigugmaay. Nga mag-inantusay ta para nining maong gugma. Ako din for 6 years, naningkamot ko pag-antos aron mapakita nato nga nahigugma ta sa atong lugar. O kung sa may nahitabo, nabag-o ba ang naong dinhi sa atong parokya o daan lagyapon.